Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Hapit na po sa syudad. Oh, I'm still in the process of tracking him, Mr. Malgar. Ako, mutabang kong ampo nga matraktor o siyang tawana. O di matrak, bisang ma-jeep na lang. O di ba, maprada. Kay mo, kit-kit kong dunggan yun. Kit-kiton ko itong iyang dunggan kung makakita ko. Biktima ko niya. Ay, okay lang. Ay, lang ko niyo pansina, okay na. Basta magatingong lang, bahawa na, daong na na. Diara. Na-track na ako ang signal sa chip ni Robert. Ay, salamat! Salamat, baby! Asa siyang napita ko may mutang. Professor? Gi-highlight pa na ako ang iyang location o gizom para makuha yun nato ang iyang exact location. Ha? Okay. Basta northern direction. Oh. Maybe it's somewhere in between Mandawi and Consolacion area. Dawi, lasyon. Oh, Kamu na po. Tiki, dawi. Kamu na saan? Okay. na. Oh. Murag kinig usa ka budiga. Ug murag familiar na ko ning maong dapita. Kay mi appear diri nga duna na ko'y data sa maong location. Unsa? Daan pa ko. Ang maong dapit. Maong himutangan sa mga gamit sa Berdugo, Mr. Berka. Ang maong budiga, ato ang mahimutang ang mga gamit nga mga takuban, motorbike ug mga armas sa Berdugo nga mao kaning imong tultulon dihang nailawom ka pa sa pagkontrolar ni Robert as Berdugo. Kun mao. Magkita rin kami pagpalit sa trader ug hakog. Nahuman ako ang paimutang ni Ellen. Why si bisan kinsa nga makatultol na ko din eh. Gawas lang kung ako iyon ang akong tab o cellphone. Karon nga nimutang na si Ellen, ano na ako ipadayon ang akong pag-inject sa chip diha sa lawas aron ma-reprogram ko siya. Maayo ako makamata na siya o maulian siyang panimut. Ako na ang magdominar siya una-una o kasing-kasing. Kuhaan ko ang tanang gamit nga tuwas sa kinan. Elaine, pabuta ko ha. Mahal, pabuta ko. Magkalagot. Natibingan tag traffic. Oh, tingalig pwede tumuagi ang gamayng iskina, oh. Wa naman ko kumusuhito din eh. Ikaw, Jumbo, sa man. Na-recognize na yung taon ko. Yes, Your Honor. Ako, Professor Day. Suwayan ako anak ang magi. Akadit kayo manaog ko, ha? Matraffic aron. Ang pag-traffic ko dira aron makaditso ko naog. Makaagi tadi, ha? Manaog ko. Ops. Tesa, kadiyot, ha? Ops, pag-iamin ninyo mga brothers and sisters. This is an emergency roam over. Hinay, Brad, hinay. Mr. Milkan eh. Hinay. Okay. Kana. Ritso. Subog, boss. Kadiyot, boss. Kay naami, gikargang patay nga masakiton. Masakiton, boy. Nagpinal nga himatyon. Wait, ha? Wait. Oy. Brad, ay ko biyahe, Brad. Mapahimot ako lingko. Sige. Agyunod gamay. Kana. Salamat inyo mga men and women of Cebu, ha? Bye! Purbida. Tagsaritol ko magisulti, pero straight sa na. Koy, naimo-imo mo ko. May pagkabumo sa akong likuranan, out sa imong likuranan ang akong baba na. Purbida, ay. Sa luyo sa imong bangko, Mr. Milgar. Ako, ay maluwas na po niyan eh. Isarpin na ni Napita. Mas dalita kung ano itong wagi niya, Mr. Milgar. Ops! Agoy! Wako ba mo? Nakatukod ko, Brad. Out dyan.
pastilan. Uy, si Rian ka taon ron, no? Ang gwapa ka taong pulis? Oh, John Vilcar, magkatabang to nito pulis ha? Katong pulis woman nga babae ba? Oh, ang laki, listen sa kayo. Si Miss Guam Rian Estrada, magkatabang to na ako. O na, tanan. Oh, kana. Oh, baliwa lang yapon. Wakil kabate, oh. kaniyo, Jumbo. Sus, paita. Nagkaila ka ni Rian Estrada nga Oh usa yes, ka pulis? Bob! Oh, biri-biri kayo! Nakailan na kayo may anang brandy, dugay na kami. Sa una, panghigayon kailan may ana. Ato kasi ang kuntakon, bro. Murag bayo to pulisa. Isok to bayana. Gwapa pa yun. Di ta layo sa dato biyahe. Kay doon naman tayo vitamin sa mga mata. Jumbo, nakaila sa ko ni Rian Estrada nga usa ka policewoman. Siya kanhi ang akong tawgon kung doon ako'y mga information bahin sa Verdugo. Oh, really, ha? Oh, mao ka na. Pero si Rian Estrada ron, nga policewoman, tuwa sa ospital. Oh, hospital. Oh, kayo nga naman, bro, ba? Naunsa ni Rian, bro, ba? Naunsa siya? Naunsa? Nabasa na ko diri sa internet while nag-track ko ni Robert. Gipakidnap usab kini ni Robert. Ug may na lang gani kay nakaikyas. Oh. Ug nagpaalim karon siya mga bunog sa ospital. Sila ka ko isang police guwaps, no? Oh, sabi na internet ba? O sabi na mananapang imong ginita, de, prof, nga. Mabalita ang po din, na. Ang internet, Jumbo, is our getaway to the world. Ah! Kagamay, ano? Yan ay getaway of the world. Kung dili ka sa ito sa internet, ay nagsabukas, Professor Manong. Ay, gibanong nupol ko. Ay, may huy-huy biya tao na yung tuhod ko pag dungogan ng manong do. Unsang dapita o barangay may mutang among budiga. Ha, Professor? Oh, yun na. Diya, gizom na ko aron malukit yun na to ang husto nga dapit o barangay nga nahimutangan ini. Wait, utiton, bro. Sombra. Ay, Ma'am Rian, ayaw lamang lagay paglihok. Na ay, natandog na po ng imong mga bunok. Bitaw, Ma'am Rian, kung magsige nagkatandog, dukay kinang maayong. Dili ko mahimutang mandata. Tasyang, kung magpundo ko din yung pasagdan lang sa ilain to sa mga kamot sa salbahis nga Robert Valdez. Ay, dili pa man lagi ni mo kaya, Ma'am Oy. Total, man bitay mga kauban ni mong pulis nga. Nangita niya, kauban tong mga pulis o NBI, gikas Manila. Bitaw, unya, Ma'am Rian, di sad jud ka makagawas usa dinhi kay gi-admit pa man ka. Unya usa pa sad, ma'am, nasa mga pulis nga nagbantay nimo diha aron di gid makapanghilabot si Robert nimo kung makahuna-huna man gani siya pag binuang nimo. Pero si Elaine, Tasyang, si Elaine. Ay, Ma'am Rian, magaampo lamang kita. Maurag yun ay atong mahimo karon. Maurag yun intawon ka na. Ginoo ko. Panumay. Hay ng chip. What is mga kipatangan sa akong mga gamit? Animal. Makarakot. Nabiyaan ako dito sa rest house. Pre! Bullshit! Shit! Silin. Diyan ay ako biyahe. Damit! Nagsampit siya sa ngani dyan! Tulong ko siya. Diyan ay ako biyahe, please. Please, ay ako biyahe. Damit! Ah! Diyan! Dili na ko gusto magkabati pa ni mo, Aileen, ha? Nga magsampit sa nga dyan! Nagkabati ka? Dili na! Robert! Mo ba di gusto ni mo, ha? Ha? Mone! Pistola! Oh! Pistola! God! No! Hiyam! Hapit ang upos ang akong pailon ni mo, ha? Kung dili ka pa gani mo hilom og sangpit sa iyangan, bukan ko ikaw si mong o. Nagkabati ka? Robert! Robert, ayaw Ma'am? sa akong uga na pistola! Ayaw! Ayaw, Robert! Madlo ka na ini? Ha? Mo ayaw dungagi ang ako kalagot, ha? Oh! I'm sorry, Elaine.
Mahal, sorry. Kinabuang na ko! Nabuang ko tungkol sa kung sobrang kapagigugman mo. Robert, buutan ka kani. Dili tayo inis sa akong pagkailan mo. Dili gusto kinang imong kibuhat. May higayon ka pa. Usa? Ellen! Buang matuod ko. Apan ayaw ko isod sa imong pulsa, ha? Robert, Dili ko bugo nga imong maulu-uluhan. Ha? Si Jandra ang utukan nga ignorante. Dili ako! Pabuta ko nini. Maimportante lang kong lakton. buhay na lang ko, Robert. Maluoy ka. Ayaw kong ingnain eh. Please. Ayaw kong paantusa kung tinuod ka man nga nagmahal na ako. Please, Robert. Sige, kaingon ko na. Ako ang ngayon mong kaluyon, Elaine. Ako nagkabatay ka! Ako! Pabalik na ako! Robert! Robert, maluoy ka. Buhay ko. God. Please help me. Hawa na siya sa iyang hustong panghuna-una. Nabuang na gyud siya. Kinahanglan nga makaikiyas ko din eh. Pero unsaon ako. Ingon og sa nagbanhod pa ang akong lawas. Maglisod ko sa paglihok. Nawad-an ko kusog. God! May sakit na palayo. Siya ka to. Ginoo tagaay kong igong kusog. Aron makalingkawas ko din eh. Maluoy ka, Ginoo. Buisit! Buisit sa tanang buisit! Tataligam ang pagid na ako ang chip. Kaya makuha ito na ako. Moro ti kitapusan akong baraha para nga makontrolar ko sa hingpit si Elaine. O kuman unya nini, sila si Professor Juan Miguel ug dyan ang akong atubangon. Pamatyon ko silang tanan! Oy, usa man ang mananapang imo ginitan sa prof nga saba man kay na. Murag sige lagaak mo na diha. Oh my God! Professor? Ngano? Layo pa ganito sa dapit nga location nga nahimutang nahimutangan ni Robert apan karon nausap. Nagkadulong yung signal sa tong gisakyan. Unsa? Oh, doon na lang yung kayo. Professor? Brad, batay! Nakada mo, kusog mo sakyan nga, kanang kisugat na to, kusog kayo, batay! God! Batay! Ay! Bida, miawas mo na kong kabuhi taon! Matay! Mamatay ko sa kuyo, ani kalakihan na! Mr. Melgar, kanto sa kinan nga itong kikasugat. Tuwa dito ang signal ni Robert. Uy! Kung mo ka na, si Robert Ugilin nasa kanya ito si Kiran nga. Dili tato kita sa... Suda! Liko na yun! Liko! Gug na si Robert Valdez! Liko! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!